Let's cook ginisang pako. Simple ragig kay ni siya nga potahe. Una, gisahon sa init nga mantika ang ahos. Pag medyo golden brown na, ginabutang din ako nadungan ang bombay ug ang atsal. Pag golden brown na pud ang bombay ug ang atsal, diha na din ninyo ibutang ang inyong subak. Unya, ang amo ang subak kay pinirito nga isda. Ako lang gihimay ang mga unod no kay di na ko iapil ang bukog. Lami pud isubak ani ang sardinas. Pero since naman may sobra nga pinirito nga isda, kanina lang ako ang gisubak para di masayang. Paminta dito akong gibutang diha nga partafans. Tapos walay kahumanan nga pag-ukay. Ug kung napula na kag inukay diha, ibutang na din nato ang ato ang wings or sa Bisaya papako. Isa gini sa mga pinaka the best nga pagkaon diri sa probinsya. Kaya aside sa pwede gid mo sa makuha bisag asa, lami gid pud siya. Mo na makasulti gid kag only wings or only pako. Nagbutang lang kog tubig diha, magic sarap og toyo na po dayon before nako siya takluban. Pag humanimog taklob, abrihan na po dayon nimo. Syempre, inaana ka high-tech ang mga kalaha sa mga kwartahan. Kana bang pagtaklob pa lang nimo nagbukal na dayon, imo lang na siyang gisahon hantod sa mahumog tapos pwede